Close. Button. Learn more. Button. Moderation help to build a positive. Close. Button. Close na ko na. YouTube. Zero watching. Top fans. Button. Welcome to live. Top zero. Live. Fit. More tool. Disable. Choose. Effect. Mute. Switch. Share. Chat. Learn more. Welcome to live. Top fan. Zero watt. 20. Live. Finish. Button. Hello, hello, hello. Good morning sa aton nga mga kanay siyaga, mga ka-NYGC. Mayong aga gid sa inyo tanan-tanan. Ako naman ang inyo Lolo Elyong. Kagako naman si Lolo Joe Biloy. Oh, Premiloy, kamusta? Okay lang, Premilyo. Amilyo. Premilyo. Ginabuyag-yag mo gid ang tuod ko nga ngalan. Pero Amo gid, ako unta kung sinong matuod nga ngalan. Ako gali si John Lloyd. Jan Lloyd? Oo. Ah? Ikaw, Premiloy, sino ka? Ako si Piolo. Dumahuya man tanan no, joke lang na ano kay di kabalo man tayo nga hindi man tayo kagwapuhan. Makawiwili lang. Wow. Tibayo gid. Oo. Welcome. Nagtesting kami live kay para makita man ninyo kung sino gid bala ang matuod-tuod ni itsura sang mga inyo mabatian nga si Lolo Elyong kag Lolo Miloy. Ari si Lolo Miloy oh. Depende na sa mga squad yo, sa mga cellphone yo kung tindaw kamera. Ang lain niya kung ang aton cellphone yung lubog kamera. Tandaan nyo lang nga kung gwapo ako na. Kung hindi, si Ilyong na. Do pamilyar ang punchline no. Kapamahaw na kamo, guys. Kami tapos na nga mo na pamahaw tinami to kay bisan paano busog man taaga pa. Labi na gid sa ato na matag palamati halong-halong gid kamo kay Tido hindi nami chimpo. May buro bagyo mga kanay siyaga kag ang bagyo. Asawa pa ni Premiloy sa drama namon. Si Basyang. Oh, halong-halong gikita kami mga signal na sa pila ka mga lugar diri sa aton sa Negros Premiloy may signal na, signal number 1 kita kuno. May gani iba nga lugar. May gani lugar tayo ka may signal. Iba lugar may gani signal. Signal guro ni sing cellphone na tumod may. Pero amo na siya no, pasensyahan niyo na si tsura namon ha. Base bala masiling kamo. Wabi ko anay kung sino ni mga gwapo si Ilyong gali. Hindi tadan nga hindi gwapo. Hindi na magustuhan sa tawo. Oo, sa bagay no. Sa mga dalaga da pili lang kamo sa mo na duha. Oo. Oo. May nobya ka na Premiloy? Ha? May nobya ka na? Uwa mo siya balo ah. Ako wala pa man. Gapangita pa ko gani. Uwa mo siya balo. Why man siya kabalo? Why man na siguro gani galantaw? Wala pa. Wala pa. Oo. Sa tanan naton yung mga tagpalamati, mga viewers naton, thank you gid sa inyo. Sa mga bag-o naton nga subscriber, Premiloy, damo kita yung mga bag-o nga subscriber. Kay sa iban pagida nga mga customers dibla sa aton nga massage clinic no. Kay kami nga daan mga kanay siyaga mga ka-IS, mga masahista kami diri sa Kabankalan no. Mga masahista kami diri sa Syra Blind Massage sa Gaisano, Kabankalan. Diri kami nagapangmasahe, basi kung makalagaw kamo di bulasamon, kadto kamo di. Masahion namon kamo nagapalanakit yung alawas, may mga muscle tension kamo dira, no? Basal pain ka po na. Oo na, masahion nato na. Parang heartaches. Ako balabot ko magbusayis na. aba May mga problema ka mo sa heart. Ako bala. aba tuod ka Premiloy. Kanto lang ka mo di sakon. May problema bisag gugma Premiloy pwede na. Problema sa gugma. Mo man ang problema ko. Aba. Kung problema ya sa kwarta din sila Kay magkanto Premilyong ka magkanto. Oo. sa akon gid na hindi pwede si imo lang anay. Ako ba si mo mo ko nagkanto. Abaw. Pula Di- mo ko na. Abaw. Sige ano, bantayan nyo karon. Karon sa Nasyon galing adlaw Premiloy kay ti kagapon lamang kita nag-post ang aton nga drama. Bantayan nyo nga aton yung mga drama diri sa NYGC. Kay tingwaon namon nga mahatagan gid kamo iya sang kalingawan sa piyak sang aton nga mga problema, kabudlayan da sa aton kabuhi sa tuod. Ako Premiloy may mga problema man ko kati. Masakit man ang ako na iloy. Why tabla imaginary music de. Hindi gusto mo background na na. Ikaw hambal kay akong background. Ikaw hambal blada kay akong background. Oh, sige. Kaya mo pre-ilyo. May problema matasubog kag may wala problema. Pero may kita babasa kita permis sa aton nga Biblia. Kay para nga problema ta makwa. O sige, ikaw naman ako naman. Sige. Sakto gid na Premiloy. Nga dapat mabasa gid kita kay importante na sa aton kabuhi Premiloy. Diyan ay pang background mo no pang patay. Ano man ay nga sa kadamo sa pilian mo background mo gid na. Ano man ay
Pero sa aton kabuhi mga kanay siyaga, mga ka-IS, sa totoo, enjoy ta na lang gid, kay way ta kabalo kundi lang ta. Correct. Oo, kinanglan enjoy ta kay way kita kabalo. Importante mag-enjoy ka nga wala ka siyang matapakan nga tao, Parmiloy. Bisan wala ka kwarta. Okay lang basta wala ka lang nabatyag. Oo, kaya ang balgan ni nila, noon mo man ako ng kwarta, kung bisan punta sa tudlo mo, doon di mo magiyo. Oo. Di at least ya, bisan paano, ang nami pag na Premiloy, kaya may kuro kwarta ka, bisan gamay lang bla. Oo. May kalanunon ka lang. Oo. Na, Ara na mo, Gcash sa comment section. grabe ka paluoy-luoy ka bla yan, no? Sabagay, hindi man tabi artista Premiloy, o kung kilala nga sa social media, amo na nga ti. Hindi man tayo makahambal nga, okay guys, comment ka mo, ipadala nyo di ang amon nga, ang amon nga, kwandi sa inyo. Sige lang ba si sa kadlaw ma-interview ta si Ma'am Ibana? Oo, si Ivana. Oo. Doon lang alag si Ma'am Ibana. May bana, guro po. Si Ivana nga, tupad balay nyo sa ligad nga may 5 kabilog bata. Joke Ibana. na. Ibana ang mahal niya. Tapos, gid. Pero hindi mga joke-joke lang na naton, mga kanaysiga, mga ka-IS. Mga ka-IS. Speaking of IS, mga kanaysiga, kay sa Sabado, may kuskus balungos kita. Oh. May kuskus balungos kita dira mga pamati kamo da sa mga programa naton sa aton nga YouTube channel kay i-replay man na naton di. Kay na siya nga programa, isa na siya ka oras. Pero mabatian nyo diya sa YouTube, gamay lang na siya kay gina-edit nato na kay ginakuan kita copyright, no? Kung i-play tagid ang mga music nga didto mabatian nila. Kaya ang kuskus balungos Premiloya, hindi lang niya basta-basta nga music lang, mga music ni nga dire nyo lang mapamatian. Oo, labi na gid ang music nga ginkanta ni Toto Romel bla. Kanta mo bla. Oo. Kanta Ang ko. sa gihapon bla, ikaw bisang pulay sila sang sa kanta binga sa gihapon. Sa gihapon? Oo, Toto Romel pakanta. Sa gihapon, ikaw ang akon ginahandom. Kabugnaw siyang tingog ba? Sa gihapon, ikaw ang akon ginapangita. Bawa. Tapos na siya. Sabi ko sige-sigihon mo na lang. Hindi na kayo basi makapirat kung sa kagbulingo ko kakanta. Dumikilala ko na nga singer nga nagbuno sina Premiloy. Oo, iya ko no kanta, ginakantahan niya, kapirat pa siya. Oo, amo na subong ka delikado sa system, no? Pero importante nga padayon lang tagihapon na. Belan taon ta kun may nag-view na, kun wala pa ti More tools. Disable. Choose sticker. Effect sticker off. Mute microphone. Switch camera. Share. Chat options. Number 2. Button. Aquasania 8730. Number 1. Button. Admornadel Catamian version. Hi. Button. Learn more. oy bayari yo. Admornadel Catamian version. Hi. Button. Daw vlogger guro ni siya, di ko makuan ngalan niya Premiloy yaw. Oh. Learn more. Admornadel Catamian version. Hi. Na Hindi ko makuha na ginalan. do hindi ko ma-pronounce ngalan niya be. Pag-una ko nun sa Chinese, sa bundagan tokbak, kaya ginambal ya. Ari oh. Admornadel Catamian version. Na do ikit abing yang ngalan, pero thank you gid sa imo sa nag-hi. Hello. Number 1. Button. Aquasania 8736. 2. Button. Ari si kuan man oh. Aquasania 8736. 87 to 86. Oh, thank you. Thank you gid sa inyo Thank nga you, pag Sendio. Oo, baw thank you gid sa inyo nga paglantaw. Tagaan ka mo damo sa madamo nga banana. Way man tadi banana Premiloy kay ang banana to nga ginkuha, tagin tuba man to sa tupad balay. Chat options. Number 2. Button. Aquasania 8736. 2. Button. Ato kuno ba? Mayo gid. Thank you gid sa inyo nga paglantaw ha. Sa lahat pala na nakikinig at nanonood, matagalog ta Premiloy kay siguro baka Tagalog tong aton nga nga viewers. Sa mga nanonood yan, kami nang nagadala sa Biloy kag Elio. Oo, kami, oo. Kaming nagdadala. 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 Siguro gumaganap. Gumaganap Oo, guro yan sa gumaganap. Tagalog. Oo. Siyang tunay. Na siyang tunay. Thank you gid sa aton nga mga viewers ha. Maraming salamat po kasi kahit paano nanonood kayo sa amin, nakikinig kayo sa amin. Share nyo ang aming programa at ang mga drama namin dito. Baka maubos yung Tagalog mo sa baol, ha? Oo. May 22 Tagalog gudi amo na siya. Di amo na gani Premiloy ngayon sa bala, siyang nagligad. Ang Tagalog ko pareho lang na sa aton yung Ilonggo. Ang aton, atin. Ang kaon, kain. Oo. Amo na siya Premiloy. Di amo na nga may isa to katagalog, nagkanto sa Manila, tigutok mo lang sa lakyan. Yan bala niya Miss, palihig, idig, kikigitik. May ato man to nag-order Premiloy. Kaya hindi siya kabalo mag-Tagalog, ang balya. Ano gani ang manok sa Tagalog man? Ang bala niya, waiter. Waiter!
Isang manik nga. Isang manik kuno. Kiting manik mo. Manik kunong pagtagalog, kiting atin mo. Ang kaon, kain. Isang manik nga. Ting waiter kay Ilonggo siguro. Siguro hindi ito marunong magtagalog. Anong klaseng manik, sir? Mungi o sulig? Kita mo lang. Amo na siya. Sige ang amon mga joke ag mga programa bantayan nyo di sa aton nga mga ginapost. Thank you, Gid. Salamat, Number 2. Chidad. Aquasania 8736. 2. Number 2. Chat options. Button. Number 2. Button. Thank you, Gid sa inyo tanan. Reply, message lang kamo di sa amon. Chat option. Share. Switch cam. Mute mic. Effects stick. Choose sticker. Disable cam. More tools. Finish. Button. Are you sure you want to stop streaming? Okay. Button. YouTube. Live.